Adin, may live sa student na taga-bukid nga si Kabukid for today's video mga guys. Maadyong adlaw. So kaning nga adlaw padulong na pug ko nga na sa baol kay maglugway ko sa baka at the same time magkuha pug ko sa kanding. Unya mao to pag-abot na ko gisugat ko sa nati unya gikuha na lang po na akong gatasan. Ako din is jeng hugbaran una kay ako pa ni si jeng iadto sa sapa kay akong paimnon. Unya ana nga time padulong na ko nga na sa sapa kanang mulugsong pa ko nga na kay tara masubos ang sapa. Ang tubig di sa sapa pag-abot namo kay lubog-lubog jud si kay gikan man gud ni si Jagi ulan. Mao to pag human ni Jag inom kay ako da jud si Jagi gisaka sa babaw kay ako pud si Jag ilugway. Arira din nako si Jay ilugway sa patag kay kanang aron dili si Jay mulambod. Unya pag human ako lugway sa gatasan kay ako pong gikuha ang bakidya kay ako pud si Jay paimnon sa sapa. Mao to pag-abot namo ni inom da jud ang bakidya kay giuhaw siguro kaadyo. Unya pag human ni Jag inom kay ako da jud si Jay gisaka unya gilugway pud ako si Jay sa patag. Then pag human ako lugway sa baka kay ako na lang pong gikuha ang kanding kay ako na lang pong laging isilong. Sa nangutana day kung naaba mi baligya nga kanding, wala jud mi baligyang kanding kay gipadaghan pa pud dinamo. Unya mao to ako ra silang gitagsag-tagsag kuha kay aron dili sila magilambod. Og dinhi nilang tataman salamat kaadyo ninyo. God bless.